si Teacher Deb. Hello mga bata, kumusta? Atong tunan karon ang mga suoton ug mga angay buhaton sa panahon sa ting-init ug ting-ulan, ug pagsubay, pagkopya, ug pagsulat sa mga litra sa alpabeto ug sa kaugalingong ngalan. Kini nga leksyon atong pagahisgutan ug matun-an ang mga suoton o gamiton sa panahon sa ting-init ug ting-ulan. Mao kini ang suoton sa init nga panahon. Mao sab kini ang suoton sa ting-ulan. Karon mga bata, i-check ang suoton kung ting-init. Linginan ang suoton kung ting-ulan. Sunod, atong linginan ang mga butang nga angay andamon sa nagkalain-laing matang sa panahon. Sunod mga bata, sa inyong papel, isulat ang inyong pangalan. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Clothes for different weather conditions. Mga kagamitan: 2 ka long bond paper, lapis, o crayons. Mga pamagi sa pagbuhat: gamit ang lapis, mag-drawing og lain-laing mga suoton sa panahon sa ting-init. Sa lahi nga bond paper, mag-drawing pod og mga lain-laing suoton sa panahon sa ting-ulan. Kolore kini.